Mipaabot sa iyang pasalamat si Vice President Sara Duterte labot sa pagdeklara sa Korte Suprema nga unconstitutional ang Articles of Impeachment batok kaniya. Sa pahayag nga gipagula sa Office of the Vice President, gipabot ni VP Sara ang kinasingkasing nga pasalamat sa mga miyembro sa defense team sa pag-atubang sa iyang kaso, bisan matud pa nga walay laing andam nga mubarog uban kaniya. Nagpasalamat sab siya sa mga petitioners ni GR number 278359 alang sa pagbaton sa conviction sa paghagit sa mga abuso matud pa sa House of Representatives. Lakip sab sa mga mipadayag og pagsupak sa persecution, diin ang ilang kaisog sa pagsulti sa kamatuoran na himong tinubdan matud pa sa kalig-on. Nagpasalamat sab siya sa mga ginikanan, mga anak ug hilong nga mga tigsuporta nga naghalad sa ilang mga pag-ampo alang sa hustisya. Dugang sa bise nga ang atong nasod, angayan nga mas maayo ug mubarog batok sa mga lider kansang kahakog mupukan sa yutang na tawhan. Deserve matud pa sa katawhan ang mas maayo.